Sulod sa kapatan ug usa ka tuig, ang BAPC nagpabiling kauban sa mag-uuma sa Bohol. Gikan sa usa ka panan-awan sa 1980 hangtod sa pagkatukod sa APC ni atong 1985, gisugdan ng usa ka institusyon alang sa kalambuan sa agrikultura. Pinaagi sa Technology Transfer o BIAPP Phase 2, napahayo ang produksyon ug kahimtang sa mag-uuma. Karong panahon na, ang BAPC isip kabahin sa Department of Agriculture, nagpadayon sa research, extension, ug serbisyo alang sa sustainable agriculture. Ang tinuod nga serbisyo dili lang sukdon sa panahon, kundi sa epekto niini sa kinabuhi sa katawhan.